May mga panahon na may gala atong tagag-pagtagad kay dito mga kaigalan sa Hagnaya Wharf. Ang tubig dito inday kini saka man. Aun sa man kalakihan o human atong linog. Ni saka ang tubig ano man ko ana. Digawas kanunay daghang mga sinkhole dito, ang tubig sa ni saka. Gastong linya karon mahigala si kasamang RV Veloso alang sa dugang report kini mga orasa. Yes, kasamang RV. DYHP RMN Report. Yes, kasama Attorney Rufil, ani ata karon live sa Hagnaya Port dinhi sa lungsod sa San Remigio. Kasama Attorney Rufil sa kasamtangan na wala na init di kasama Attorney Rufil pero ni kuana ni talisik na diring dapita kasama Attorney Rufil. O ni atong nasusi diri kasama Attorney Rufil. Kung imong makita diha sa ato ang video kasama Attorney Rufil, naata diri gyud sa rampa diin na nidunggo tong series bus kasama Attorney Rufil. Kini diri dapita kasama Attorney Rufil, makita mo nga ang tubig murag sa inyo na sa diri mo lapas. Pero karon kay low tide man kasama Attorney Rufil, wa sa maabot diri sa pantalan gyud. Pero matod sa mga trabahante diri ni atong October 6 og 7 diin na nag-high tide kasama Attorney Rufil. Kani ko na diri dapit lukop gyud ni kaning pantalan diri kasama Attorney Rufil, kay dungguanan gyud nila. Nalukop gyud ko ni sa tubig. Oo. Nga gani kasama Attorney Rufil, diri nga bahin, kining ako ang gilingkuran, kini kasama Attorney Rufil, diri ilapas ni diri ang tubig kasama Attorney Rufil. Okay, kasama RV, gamay lang kasama RV ha. Atong ipakita sa tuko sa ka video daan katong pagnaog sa series. Mao na ni no ang pantalan, grabe ang tubig nga misaka na kuan siya asa gamay lang kayo. Ato ipakita sa names, gamay names. Mao ni hitabo mahigala oh. Okay. Okay, gamay lang kay mga kaigalaan no. Mao ni mga kaigalaan ang pagsakas tubig dito sa may Hagnaya Wharf. So karon low tide ron. Pero atong hitabo mahigala asa man tong video ato kasamang names. Naana ba day? Okay, kadali lang ha atong tagag-pagtagad mga kaigalaan kay ato nang gi-establishar to as in the RV ron sa area gyud mga sukit ti paminaw. Mo ni hitabo ang kwan kini ni ang mo ni atong gipadtuan mahigala karon low tide ron pero ang tubig taas gihapon. Hagnaya Wharf mahigala nisaka ang tubig dagat diha sa pantalan mga kaigsunan. Okay, gamay lang ha ato kini mo ni. O sige. Nanay say audio dong. Okay, sige ko na itong ipa-audio ko na dong. Okay, kini. Mani resulta atong linog ni sa Cebu City pero Mani nisaka tubig. linog ni sa labahin sa City pero ang So, kinuha. dari labahin sa Cebu sa taong mga ayun dan magtalag na ang tubig moral silo na sa pantalan niya ang tubig moral sa kanawang silo na sa pantalan niya Silo gyud tubig. tinaog sa bars mana ang bars nga nagbuhi pa doon sa gikan Ni Silo gyud mo ni mahigala. So karon atong gipadto ni kasamang RV Veloso naghunas ron pero ang tubig matod pataas gihapon na siya. Dili na mao mahigalang ko na paita. Okay, standby name standby. Okay, atong ibalikan si kasamang RV sa dugang report. Tuaron aktual mahigala live in direct sa Hagnaya Wharf. Yes, back to you kasamang RV. DYHP RMN Report. Yes, kasama Attorney Rufil, insakto no ang imong gipakita diha nga video nga nilapaw gyud diring dapita kasama Attorney Rufil ang tubig. Gani kung imo ning tan-awon diri kanidang mura siya border diri kasama Attorney Rufil gikan sa rampa, nisaka gyud diri ni apaw ang tubig diri kasama Attorney Rufil. Pero kani nga bahin nga ako ang gitudlo kasama Attorney Rufil nga ukal na ni diri ang iyahang kanang mga siminto kasama Attorney Rufil. Unya na bantayan sa mga trabahante kasama Attorney Rufil nga didtong bahina katong dito sa pikas nga rampa sad nga kanang gidungguan anang usa ka barko kasama Attorney Rufil ka barge ni ubos ang yuta diri kasama Attorney Rufil ubos ang iyahang nga kaning simento. Unya hinungdan nga naabtan na gyud siya sa tubig kasama Attorney Rufil. Adto ko na higayon na 1.5 metros ang kasagaran ana nga kana bang giladbon or ang pag-apaw sa tubig kung mag-high tide diri kasama Attorney Rufil apan adtong tungora niabot gyud og 2 metros kasama Attorney Rufil. So mo na nga karon imbis unta kining usa ka rampa mo ilang gamiton kini nang usa ang gidungguan ni ining nga barge kasama Attorney Rufil. Aron nga dili siya masadsad. Matod pa sa mga trabahante diri nga niadto ko nung
kuan kasama Attorney Rufil oy katong paglinog. Kining diri dapita kaning gikuan na naman ni caution tape kasama Attorney Rufil. Ikuan ko ni nibuto ko ni kani siya kaning unsay nga ani higtanan aning PC sa barko kasama Attorney Rufil mo ko ni buto makita man gyud nato diri kasama Attorney Rufil nga kana bang nabungkag ni siya diri dapita kasama Attorney Rufil. So mo na sa nga kanang dako nga gikatingad-an pod nila kasama Attorney Rufil ang dali kaayo nga pag-ubos ni ining paghulpa ni ining yuta diri unya pagsaka na gid hinuon sa tubig dagat kasama Attorney Rufil. Grabiha de sa tabo kasama RB. Ayaw pagkumpiyansa niya ha. Kaya na para may mga aftershocks. Pagbantay-bantay niya simbako lamang. So kana kuno. Yes. Oo. Kanang pantalan nga ning ang tubig ni Apaw, akong ipakita gani diri gitunga nato ning screen karon, pinagi ni kasamang Nimuel. Karon at least naanha na to nga naghunas pero dili na maoy natural niya nga hunas. Karon nakita na to sa kini niyang kumagtaob mulapaw diha hantod ron og mutaob kasama RB nga nana bagyapon. Yes, kasama ang Attorney Rufil, doon na niya pagsaka na gyud dili na gyud ni siya normal nga ilaha ko nung makita kasama Attorney Rufil kay naa man gyud diri kaning gwardiya kaning ato ang mga trabahante diri dili na gyud siya mo normal gyud kasama Attorney Rufil kay ang normal nila dito ra paatras ra ang dagat kasama Attorney Rufil nya gani atong malantaw diri mga usa ngadto sa usag tunga pa metros kasama Attorney Rufil ang ilahang rampa nga makita pa unta nato ang kaning pasakaan unta. Pero karon nalapawan na gyud ning usag tunga metros kasama Attorney Rufil. So unsa may sulti sa mga engineers natanaw naman ang mga expert kasama RB o ga-safe pa man ang pantalan dinha or unsa may hitabuan nga ngano man nga mo saka naman tubig basin og naunlod ng pantalan dinha or dunay kakulian ka dito sa kwan sa kinaiyahan o dito sa ilawom doon na ba kay nangadaot dito ngano man nga ang tubig lahi naman kayo sa una mo sud naman as pantalan. Matod sa mga nagtrabaho diri kasama Attorney Rufil, ang kanimo pagkahimo kuno ni ining area diri sa may rampa kasama Attorney Rufil na ako ni mga gipang patong-patong nga mga bato. Ilap gipasusi pa sa ni timing kayo kasama Attorney Rufil nga naa sa diri ang PVOX mo nag-check sa area kasama Attorney Rufil aron nga masusi gyud kun unsa ang giladbon ang tansya ug unsay rason ug mahibaw ta ana sa resulta unya sa ilahang gihimong investigasyon kasama Attorney Rufil. Nipalupad ni sila og mga drones kasama Attorney Rufil ug doon na sila mga gipang test diri sa area kay labi na kaning kaning sinto diri og kanilang ning gi-measure diri ang kaning tubig kasama Attorney Rufil aron nga masayran kung unsa gyud di pagkaubusa kasama Attorney Rufil kay matod pa sa mga silti ma'am dili na gyud ni mao dili na gyud ni mao nga pantalan ma'am ang inuhang gibarugan diri mo na nga dili lang sa pasudlan diri nga area kasama Attorney Rufil kay hangyo lang sad gyud ta aron nga mapahibaw sad nato ngadto sa publiko ang sitwasyon diri kasama Attorney Rufil. So mo na hinuon ganiya kasama Attorney Rufil may pagdunggo sad niini nga barge kasama Attorney Rufil safely hinuon nga nakadunggo unya nakanaog ang mga pasahero kasama Attorney Rufil pero ni adtong tumura kasama Attorney Rufil oy kung ikaw po nga naa ka diri unya mo pag-igo sa linog unya ni saka gyud dito gyud kasama Attorney Rufil diri nga area mo gyud pag lapas sa tubig. So dili maingon ang mga trabahante ma'am dili na gyud to normal ma'am oy kuyawan gyud ni adto ma'am ngano tong hitabuan nga for the first time kuno kasama Attorney Rufil nga nilapas dito no ang tubig kasama Attorney Rufil. Oho. Ay pagpaduol na kana ng mga tipak-tipak na kasama RB palayo-layo gamay kay simbako na para may mga aftershocks so Ginoo ko. Kakuyaw ng kalakiha. Sige okay na siguro mo atras ng gamay ay pagpaduol na ng mga tipak. Mo atras ni kasama Attorney Rufil kay basin pa og pa biya to giingon sa kana bang PVOX kasama Attorney Rufil nga pakuan na lang sa kay sige pa ang aftershock po diri kasama Attorney Rufil no so mutabok sad ta sa lain pod nga mga areas kasama Attorney Rufil karong adlaw aron pagsusi sad sa uban pang mga areas nga apektado sa naitabong linog kasama Attorney Rufil dere after effects niya kasama Attorney Rufil unya wala no gawas niya so karon kasama RB sa pagkakaron naghunas man na timing man nga hunas gyud ato pag-anha pananglitan og mutaob unyang udto or unyang hapon mao gyapon nato makita kanay nga to nakita diri sa picture. Inani gyapon mo na ni ang sitwasyon? Posible siya kasamang Attorney Rufil. Matod sa mga nagtrabaho diri posible nga igka nang mutaog di ining hapon or udto kasama Attorney Rufil. Posible nga musaka na pud ni ang tubig kasama Attorney Rufil kay matod pa nila ni adtong tungura gani 1.5 meters ngadto sa 2 meters ang gisaka diri sa
kaning pantalan or kaning rampa lang gani ni kasamang Attorney Rufil. Kuyawa, oy, mura man muna sakto gyud nga tong giana kasamang RB kay mura man gud usahay magud kining sa panahon karon do na daghan nga mga fake news, do na maghimog mga AI dahang uban. So kita to giana gyud klaro para mahibaw-an nato nga kini original picture gyud, original video gini nya kita ni ana kita aron makita gyud tong aktual. So mo ni ang testimonya sa mga tao diha, medyo dili na kining pantalan na ang ilang pantalan nga ilang nakita kaniadto na lahi na gyud ni karon. Tinuod na kasama Attorney Rufil ni diferensya na gyud siya kasama Attorney Rufil kay gani pagsud na to diri kasama Attorney Rufil sugat dayon niya kani trabahante diri so ma'am unsa may inyo ang tuyo diri ko sir amo lang tan-awon ning diri kay ingon man kuno nga kana bang nilapaw nakita man gyud nato sa video ato lang i-verify pagabot nato diri hawan naman hinuon pero ingon siya nga ma'am tinuod gyud ma'am 2 meters ang gisaka gyud sa tubig mo ya tan-awa gani diri nga dapit ma'am kaning diri sa among kilid gikurdonan na diha ma'am kay ni mura ba ni hulpa ang kana bang ilahang yuta diri kasama Attorney Rufil unya gani sa uban pa sad nga mga areas kasama Attorney Rufil ato pang susihon pod kay duna sad gihapoy paghulpa unya duna say mga yuta kasama Attorney Rufil nga nisaka pod. Sus Ginoo ko. Hasta to mga sinkholes no nga ato nakita katupong fault line nga ato nakita dito kasama RB sa imong nga report medyo murag manimbawot atong balhibo no murag kuyaw-kuyaw sagid kayo kasama RB. Tinuod yun na kasama Attorney Rufil. Gani, dito man tagahapon sa kadtong area sa fault line kasama Attorney Rufil. Di kasamang Benji, gipapahawa ta dito kasama Attorney Rufil. Kapitin yung dakua yun in town sa kanabang gawang niya nga nahimo. Tungod ni adtong kusog yun kaayo nga linog kasama Attorney Rufil. Unya gani, ang mga residente po dito, katong abta na to si Ma'am Glenda nga nang laba dito kasama Attorney Rufil ko nga ma'am sa man di ka mahadlok diri nga magsikag laba-laba o nya magsipag aftershock niyang iyang bahay kasama Attorney Rufil na gyud tungod ang katong fault line kasama Attorney Rufil siya nga ma'am di misad mahimo nga di mi manglaba ma'am kay kanang wa naman pud misul ubon so ingon siya nga ini kahapon ma'am og ikaud sig man akong laba adto ko dito sa unahan adto na lang may magpundo bisan pang iyang bana kasama Attorney Rufil nga panagat ang kanang kinabuhian mahadlok na pud moadto sa panagatan kasama Attorney Rufil kay dili San Remigio kasama Attorney Rufil bisan pa man dito sa Bugo City area sa kanilahang padalipan nga lugar kasama Attorney Rufil naay dagko sad kaayo nga mga sinkhole nga naa gyud diha tunga sa dagat kasama Attorney Rufil. Sus Ginoo ko. Okay, kasama RB, ayaw pagpadool na ng mga kuan diha. Kay lisod kay na simbako lang na pa mga aftershock. Sus Ginoo ko, di ko maka-imagine yung simbako lamang. O mahulpa na simbako, palayo in town. Mura ra ba sa makakamao ba kamo langoy kasama RB? Ito ni agi katawa na lang. Tama man inoon ta malangoy kasama Attorney Rufil pero di po din mo na nakaniko. Palangoy yun na inoon ta ani kasama Attorney Rufil niya na dito sinkhole murag di po inoon ta. At least kamao. Kita punta mo risgo kasama Attorney Rufil. Ayaw lang risgo. Ato lang yapong makamao na lang yapon ta mo katawa bisan pa man sa kakulbahinam na kasama RB kay ako nakasuway mo kita kagahapon o katang sa ato pag-adto kusuga oy aftershocks pati kusuga gyud. Ang mga tao diha mingon na lang naanad lang mister. Mo anak lang in town. Tinuod na kasama Attorney Rufil niya gani adunay advisory sad nga lungtad pa gyud ni hangtod kuno Disyembre ang aftershock kasama Attorney Rufil. So muna no ibutang ta kani sila karon nagsipanid panlipong tingay ang ubang mga tao kasama Attorney Rufil kay matag karon ug niya magsigig tayo niya magpanghadlok ang mga tao diri kasama Attorney Rufil unya amo na nga ang uban ingon na lang ana lang mi ma'am na lang mi sir pero kaliton pug kadihag babang maglingkod ka ba unya kaliton kag uyog diha makuyawan magyapon ka kasama Attorney Rufil uy bisan pa nga naanad nakakita gani kasama Attorney Rufil diri man gyud natog diri sa ground zero di ba katupok ka mga miaging adlaw kasama Attorney Rufil unya karon ni balik na sa ta diri ug daagay mo kalit pud digtay og kasama Attorney Rufil pero mahinunta ba lipong pag gihapon ta kasama Attorney Rufil kay do nagihapon tay bura bitaw og kanang na usahay adrenaline na lang na nato kasama Attorney Rufil pero makuan gihapon tayo mahingawa gihapon ta sa mga tao ilabi na katong wala gihapon sa ilahang mga balay kasama Attorney Rufil. Mao gyud limang ka 8,000 na kapin ang mga aftershocks kasama RB. Inana kadaghan na ang mga aftershocks. Unya maka-feel ta sa Cebu City kusog pa man ganin ang uban. How much mo nga naa diha? Kita mismo ato ginang experience nga natulog ta diha sa ground zero. Grabe gyud kayo. Mo bitaw nga ato mga kaubanan
di gyud mo paduol sa simento. Murag ikaw di man ka natug atong panahon na mura man og nangita kag area nga simba ko magkinaon sa madatugan kan dili ba maglisod ang rescuer o pangita na to? Kuan man kasama to Rufil kinahanglan pod og dama pod sa diri no risgo man gini atong pag-anhi diri kasama to kasabot na kita kag party na gina sa atong trabaho pero og napoy kay gayunan nga makapahimutang pod ta mo na nga salantay lang ito sa mga to Rufil. Oh, ngita gyud Ito kon. lang ko ni pahimutang og dito ra sa gawas nga bahin kay aron nga o galing dunay mahitabo kabaw man ta anang duck cover and hold ka sa mga to Rufil pero ug naay manginani nga mga kanang kuan mga hitabo ka sa material murag ang imong hunahuna bang imo nilang pagsagop sa ibog ka og galingon kanang magong bisan pag natub oh. sa pag natub adto jud ka gihapon sa safety first gihapon ka sa material Sa kakusog sa linog ro murag maglisod ni duck cover and hold ka sa mga RV. Bautong iyang anak bitaw. Katong anak bitaw ni kuan nga baguhay lang natong interview si Junel Tarukan pag ingon uyog dagan na yung 6 years old luwas siya. Ang iyang asawa in town ug ang isgasya gyud. Kay ang kalinog ron ug mo cover kag lamisa og asa dapit. Sus ko matumpagan ka di naman kusog mga linog ron lahi man sa una nga madadar og magpasalipod ta. Karon medyo lisod man kusog kayo. Na tinuod gyud na ka sa material labi na og substandard sa naimong gikuanan diha gipapandungan diha ang ilaw ma. Oh, nakuyaw sad. Hold niya hugmak. Oh. So mo na siya kasama ang attorney Rufil. Oh, pero hawa na diha sa kuan kana na ang nisod ka sa kanang kuan. Of course makasuod man ta media man ta pero okay na kasama RV kay makuyawan ta simbakog na aftershocks. Ginoo ko. Sa may tabo ang patalan din na. Kasama attorney Rufil. Mo biya na ta diri unya mo adto sa tasalain nga dapit aron pagsusisab sa uban pang kahimtang didto kasama ang attorney Rufil. Kasama mo na lang diri sa Hagnaya Port, Rajuman RV Velosa DYHT Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1.